Hello guys! Magandang gabi sa inyong lahat. Happy New Year sa inyong lahat dyan. Maghapunan tayo. Nandito ako sa kanila ni Lilin kasi nagready-ready kami para sa among handa sa New Year. Eto, manihapon sa tayo kasi nag-prepare pa sa isda na bangos. Ito ay iprito mamaya ni Lilin. Tapos itong isda, unsa ni nga isda tik? Baksawan. Baksawan nga isda or baksan nga isda. So, ito guys, luto na. Luto na ang spaghetti ni Lilin. Isa sa mga handa namin. Tapos, hati-hati kami dito, kay Utik, kay Lilin. Tapos sa akin, doon, dalhin sa bukid. At saka ito, may ham. Magluto rin nito. Tapos, hatiin rin namin. Si Utik, nagprito na si Utik. Ayan. Manihapon tayo, guys. Ang sarap ng ulam namin. Adobong manok. Ayan. Tapos na ay bulad. Si Iglot, nandito si Iglot. Ayan. Kain tayo ninyo lahat dyan. Maghapunan tayo. Sa masarap na ulam. Eto, dukot. Dukot na nabili. Masarap ang dukot. Kana din sabaw-sabaw din. Di may sabaw, mantika na marami bigay. Mantika mo. Napa bangko na tumalikuran mo tatay? Akaw. Sige na ito, basit na natong try cup karon. Kain tayo. Ilagay muna natin dito ang ating mahiwagang camera. Ha? Pwede naman tamadungan sa panga. Ay, nasugal si Mr. Adyaan mo. Lalagay nga panda kay kuan na. Ang di ba imo dalhon ang kuan na lang? Ang isda. Ali na rin. Ang si Alan. Tik, ali na dahil tik. Isda nga dua? Ha? Dua ka isda. Ang ba't nilin sa ipadalan nilin? Sabi siya ito nito. Yung nagduga, ay mga nakasal, ang dito naman yung kaula. Nagduga na ka? Kalaki. Ay, pagkasuko. Suko. Alaw. Nakulya na? Ano, buga ginimas? Alaw. Amal, binto rin. La. Tawas, binto ikaw. Pagkaan mo yung lamang game. Si Undoy, tuwa sa bukid. Wala ni uban. Sama sa lola. Kasi yung lola. Dinera, sundo na. Ayo. Si Undoy? Tapos na kaming kumain. So, dito naman tayo sa prutas. So, iwan ko kung kompleto ba itong prutas. Ayan. So, ito sa akin. Ito sa kay Utik. Ito sa kay Lilin. Ayan. Tapos, naapay grapes. Gamay kaayo. Kauno nato. Wa na ni na insakto. Di naginot ang prutas. Arang mahala kaayo kay ngano kani. 125. Di ba? Kani 120. Grabe ka mahal. Ang kani limonsito ba ni? Ambot unsa ba ni? Dili ni limonsito oh. 75. Limonsito lagi yung maliit na buongon. Maliit na buongon lagi. Iridi na natin kay magkuhangan na po na karon. Di na makumpleto. Ayaw pagkuhan. Hindi mo dyan na kompleto daan. Dagan pagkuhang Ay, na. pati kay napay, gibawi sa nilon.
O, dala na isa kami nun. Gibawi sa milon dako kayo. Paano lang dito para na imo? Unsa man? Unsa man? Muan na na isa ba? Si Otek nagprito na siya sa isda para sa escabeche. Tapos eto ang bangos iprito. Wala man imo pang dalog. Buo lang ito, hindi ito putulin ha. Pangbutang na dito sa tricab kay Igawas daan dito Lin. Ang akong dalhon sa bukid. Picasso ni siya da. Hoy, ang Asa? Ilapad. Mm. Then imarinet ana din pritohon. anak, pag Amot lang ikaw kay kusinira man ka. Kay basig mahilaw na yung magdugo-dugo. Magdugo-dugo niya. Dili man ni siya Picasson. Anaon na magud siya Lin, anaon. Si kakilid. Hiwa-hiwain, di mo nang hiwa-hiwain. Hiwa-hiwain mo. Tapos kani Hamlin ha. Oh, unsa man na siya pagluto? Butangin na siya tubig daw, asukar gamay. Na, ingon kay kong luto. Di na ma. Pwede raman ni ah. Basi na na try cab. Diba? Ha? Unsa man siya ipalutaw sa tubig or Ayaw pag ipalutaw ka ay sa gamay tubig. lang niya pamala dayon. Kay ga tubig ra ba na siya. Gamay lang ang tubig din pamala. Mm. Pati lagi ka nga prito. Pangit man prituhon. Walang lami. Oh, mawala ang lami. Na ang Ito guys, ang sa akin. At ito, kay Manang. At ito, doon sa kanila sa bukid. O, Yes. diba? Social. Sosyalan kami kasi si Janjan ang nagpalit dani. Sponsor ka na. So, katong nagpapalit ni Lilin sa chipon cake sa Christmas nga wala na palit, di ara. Pero dili ni imuhaday. Oh. Sa akin ito, dalawang chipon cake sa akin ito, hindi ito sa iyo. Ha? Kung sino ka man. Tapos nagalit pa siya kasi hindi si Lilin nakabili ng chipon cake. Alam nga naman bibili si Lilin na ang pinadala sa super chat. Ako nga hindi ko nga alam paano mag-claim sa super chat. Tapos December 24 nagpadala. Agad-agad. Ano si Lilin bangko? Okay lang sana guys kung meron talaga akong extra. Oo. Pero wala. O magani kay kwarta, extra na noon. Huwag na yung kwarta niya. Extra na noon. Kanang kinaiya bitaw sa tao, no? A few moments later. Hello guys! Happy New Year! 11:59. Time check. 11:59. Happy New Year sa inyong lahat dyan! 11:59. Ayan. Tayo. Ala. Eto. Time check. 12 na! Happy New Year! Mga Marites! Happy New Year! Happy New Year! Lukso ta kay Happy New Year. Para magdaso. So, para magdako. Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year! Uy, lukso diya, Marites, lukso para daghan pang mga Marites ang... Eto guys, Happy New Year sa inyong lahat dyan. At saka, ang handa namin ay napakamarami ang handa namin. Thank you so much and Happy New Year sa inyong lahat. Ang daming handa namin, di ba? Meron kaming New Year cake. Meron kaming spaghetti. Meron kaming eto, escabeche. Meron kaming bihon kasi birthday ni Papa. Happy birthday, Papa. Pero wala si Papa dito. Nagtong-et doon sa silingan namin. Eto. Matidlian talaga yung tungit-tungit niya. Eto. Mayroon din lechon binigay ni Pit. Shout out to Pit Amarante and Kagawad Amarante here sa aming barangay. Happy New Year! Ang ingay-ingay na oh. Eto guys, meron kaming
pritong bangos. And also, meron kaming ham and humba at saka pritong isda at saka salad. Ang dami-dami naming Karoon na nalaglag. pagkain. Happy New Year! May sliced bread kami! Diba? Tapos may drinks kami sosyalan. Happy New Year! Lukso-lukso kay para magtubo pa ko. Naman ka Lukso-lukso para magtubo pa ko. Anaan mo ko ng ilong o? Ay, gilungon ta para po taas. Oh, Happy New Year! Happy New Year! Ang mata, anaan pong mata. Happy New Year! Char, joke lang. Eto, kain tayo Lukso na guys. itong ilong para mataas. Sige na, mga onata kay para. Sige na dyan. Dali na. Gina kay mga onata, itindog sa rin ako. Asa ko dak. Dani, itindog na ka, dana. Ubos gamay. Dini sibo gamay. Dala. O, kana. Malikot ko dali. Ito na, kana na. Oh, anak mo. Nabasin na ka ng kikit. Happy New Year! Lahat dyan! Happy New Year sa inyong lahat! Kasi New Year na New Year. Eto. Nauna ta guys. Wala po kita nag-break. Yato pa sintingin tayo. Kain na lahat! Yato pa sintingin tayo. Ha? Yato. Ikaw din ako. Si Mr. ang mag-pray karon. Na! Uli! Dali na! Didi ko. Ali na. Ama na tinday. Pahingo na dali. Nagtihan na ni? Ali Jo. Sakira. Gi. Dana ma. Ali ka nilin. Sulod na nilin. Mr. Datot. Magawas na. Batay. Pahit ko. Pahit ko mabilat. Di mo hilin. Relay. Na madang ilang motor sa gasulinan, at sila dito kaya gasulinahan. Aman sila. Yapay nga unang gasulinan, ibong sila. Sige. Pagsumahan sa anak ko sa ako ang Lord, panalangin na ito ng pagkaon na niya sa mga tubangan ng Lord. Nakakang ka Lord na kapabasko kayo sa among lawas o maka dugang sa among kuan kabaskog sa among lawas o salamat Lord sa tanang mga grasya nga among nadawat nga among gihipay karon Lord ug kining tanan Lord ang salamatan pinagi sa imong bugtong anak sa Ginoong Kristo nga mo'y buhi ug hari Dios na usa na to sa among tanan hantod sa kahanturan amen pangalan sa anak o santo. Kain na kami guys. Kain tayo. Happy New Year sa lahat dyan. Sige na ngot. Sige na ngot. Kay udto na ngot. Udto na ngot. Diyos, sige na Diyos. Luto. Not up! Luya. Luya pa na ito. Luyahan sa New Year. Ngayon, nung siya tanong sa sigurong iraragay. Sabat nung siya. Kanta kami alabado. Lingko din dyan. Sige, Nestor. Sige, Nestor. Ano? Aling nasi! Gana na. Kay plaster ako ulit kami. Happy New Year! Aling nasi ah. Kaon ngot. Kay alas 12 na ngot. Ang sa'yo, ibutang danit dyan. Kaong. Agam. Ay, ganina? Glot. Ano gali? Kami man ito naman ang Murag na nga adto sila sa syudad kaya makauli silang balay nga bagong tuig. Kaya Tundo ha. may pamako. Duha. classmate ba na sila gito kada sa una?
May matututo ka naman sa ilabalay. Pwede na di mo anto-ante. Kapasong ba rin na? Hindi na magbuwanan na ito. Iga. May election na. Aper, to sila karon dito. Yaan na karon. Nangyayang. Kau nangut. Ano na na siya? Ngayon mo. Ha? Ano? Ano yan? Napakuha. Ano nangot? Ano nang gahit na na? Gamay na kayo di minuro. Pagod. Sige, hatagi. Ganina ra lugar sa Laloyli naglakaw ante. Habag ko pa itong dahil panawag minsi nga. Bong na yung gula diya. Yung katulog di mga bata dahil rin. Na. Naglakad yung matabak. Wala mo. Patungo po kay lamig mo. Ano yung Jimbo ante? Wala din nakauli. Ambot na asal ba ka to? Diyan na ra to buntag. Gagi Sila buboy siguro jo. Gagi sila ganina. O Meloy o Kajimbo. Aman sila nagkuha na ginumay na Nagagi sila. Oy! Ay, alay! Ha? Para? New Year. Ano nga? daw. Like, Happy New Year na. Pilay na bahay ni Ingot kayo natin. Pinta man ko nagigwakan na ito mo. Sa sinta sa siguro to. Kasay sinta pala kangot. Kuchinta. Wala silang tapos eh. Ang taas na ito na pausin to nas karsada. Silang sila. Ano po po? Marites sa mo. Video. O kasi ah. Magkaingon si Agding, nangabuang. Agoy, ako bidang kita kung di pa sila tatarantado nilin. Kaya uli na gid sila. Ano sabi na si mama ko magsabot? Ganahan kay kutsi, kada hatag 100, 150, 150. Kaya hatag 100, 150. Oo, O, nagkul eh. nya. Sa lagmar gid ang 20 of this. Kasagara gid 100, 150. Mura ni nag-birthday nga wala din eh. Ya, anak karon uban mo nagsumbong karon. Na. Magkilaka siya. Ya, sa ko, pila pe. May yun eh siya nga, man akong darling din eh. Mahay-mahay ba't sila nagkakawa ka? Kailan? Siya. Makakatawa ko kung takong iwag. Kung ganito ni Ilin, si Buta, katong nakaihaw na kung sa manok nga iyang gisabutan niya kung sa 30 balikan niya. Yun sa man to. Uli na lang. Na. Ihaw na manok. Na. Bana mo kasi na mo. Wala, 300. Pero sabot lagi ninyo ante. Nagsabot na di madaan. Wala. Mag-Rinaldo. Kami rin Rinaldo na nagsabot. Nga. Eh, di ko na nakakita si Inse. Sa'yo guys, Si Rinaldo Inse na na kanadya. nagyatat. Inse daya, alas 7. Kanina ko, tinuod yun. Alas 7 na na siya. Yun si Rinaldo. No, nga yung na si Inse nga. Ako, pahilot para ba ako? Yung si Rinaldo, pabayla ko 50 di kaya ako ang ipagsigarilyo unya na. Bilis lang, sabi niya kanina. Kain tayo guys! Chan! Pero kasi Ha? Bakit ba ginawa? Saan na napupalit? Ako abi din. Karoon ba man nga Pasko na siro akong lamisa? Hindi pa kabuanga ka na susi. Sagdi lang, basta ang importante anti-baskog ta. Mau lagi pero naman ko diyang kwarta, di niya ipagawas kay di nga sa tungit. Ayer, bila ka pa. Ang balik, dilis mo. Kuha lang na kape. Alay, kape na mo na. Ano siya, tumala sa'yo?
Kape, baka expect. Ba makakapagtubong? Palag madir. Kaya na ako. Ikaw na, buhat-buhat ng kong palilihi. Karoon, isakot kong maayo. Wala ka nang tubungay na day. Wala, dapat tugbo nga. Kung nagplano ka man nag-ato labalo, ano mo sa iyo, higay na buntag. Karoon na nag-ato sa hapon na. Hasta sa titikit, gisapot, kaya naglakawa sa tibalo. Ay, Pangsapot ang mga tao ron. ganina, tulog ng tako. Kaya Wala ka nagtingog-tingog. kaya isapot mo po ni. Balang sa puta nga, daghan mo kainin nga tahi. Ang ako magigil lamisa. Sinubing ko. Eh, si Papa ko noon niya siya na ba una naglakawa? Naara de sabot nila dito, jam-jam. Nagtipas man sa sabot. Nanyawat man. Na, muna wala ka unta wala ka pag istorya nimo ni Jan-Jan nga ingana. Ako na sinutilog. Ba't na din ko dili ang tingin? Kinaplano pang Ronaldo. Na sali na sa kagistoryahan na siya di. Ito na ako nga, mag. Wala man. Kuan taon na. Sabot ko Ikaw dahil na nga ng pang Ronaldo nga muna may ako ali. Ano na ba na, mundag na ako gipabalongan. naman, nakilagkaroon ko paklay. Kawa man ko nakanin sa dani kagabi ang gipatod na ko sa biis dani nga si Luy-Luy man, aus inot. Naiman siya nga aghanda-handa sad siya naapod iya i handa-handa. Ya, ang kwarta di ito ana ni Lilin niya kani agi patugbong gi paapasan ni Riri gi paapasan ni Rimon wa gid ni uban. Di gisapot ang isa. na siya na. Di, man ito sinabot sa mama. Lakaw ko. Pangasa to din. Buntay ko, pa doon na pangas, unto. Pag ulan ni mama din, awa na siya. To, ano? Wala mo wala tayo pang ulay. Ito, alas 3 naman to. Unto pa to din eh. Ito pa to. Ito pa to, mama. Sa mga oras ni Oya. Nanagsakan na rin mo to ni Kuan. Kay naglaba ko. Na si ate manini pag-uli ni. Pagabot ba pa na ako din he naglaba diha. Wala pa ko man sa ate. eksi. Wasing si ate. Gamit ko naman ni ganina. Na iyang padugo lang. Paduguan di ay. Ano na tani mo gamay mo kamote karon mag ikaon ba magdugo di. Ako, ano sa padugo. Bakit naman pagitag padugo? Kung ako nag-TV, ang paduguan. Na. Kisa ingon, Siya masyado. ganun ka paduguan mo kuno sa may Kuan maginasa, pero maginasa nga. Gaunon, tribal native. Tribal native. Duguan ko na mga planggana, mga bag-o, paduguan. Kaot sa ba? Kalas mo na. Planggana ka na. dahil sa isa ka buwan, palit kag kutsara, padugo. Palit kag plato, padugo. Baso, padugo. Nya, may lagmay dagan yung manok. Kukli na. Kadara. Insakto ra ang salad, no? Ano yung sala dito ba? Wala ko na to. Ano sa ba? Karon, lag ko na ako. Nakakuni. Kapatid, kung saan mo na yung sala din na imong bahen. Diyaw, wala pista man. No, Ay, wala din si Bading nakauli, ante. wala. Wala ko late. Hindi mo dahil sunod-sunod sa iyo ha. Maulat niya po. Kompleto lagi mo tanan. Gibahin-bahin jud. Tanan lugar na ibahin. Apil Jimbo. Nakapil si Jimbo sa mga parang gidaran nila ni. Nakapil. Tagulit tao man, nakapil dito sa mga Nila panahon. ni iglot nga na gidara. Tignan nila, ikaw man diabo ang lolo-lolo buwa. Tawa siya. Nahubog naman. Nagsayaw si Kuya Jimbo. Perfect sayaw. Kaya mo sayaw. Ganyan siya. Ay, kay dito madekalin. Yun naman tulang yung sa libali. Di bali, kada kang manuhusi, lamisa, lahi ni. Ang yan ni Auntie Nini, lahi na. Ya Gloria, lahi na, nga lamisa. Lamisa dito, lugar mo tapok tanan. Na nagbalon. Okay. Ang kulong sa amin sa nina. Ay, wala mo nagbalon pero gatagan ng mga pagkaon. Okay kayo? Sobrang ito balang putuson imo na. Balik tanon imo ay niya. Namoy lekson. Oo, gikuan ang litson gitagod-tagod gi. Tat, kada lamisa. Oo, Takan. dugang sa mga kuan.
Ang ano ra gasto katong sa mesa. Ipukawan yung ganin nagipakuha sa ginita kay kandok man ko kanaog. Ang kasupong pukawan. Si Undoy guys, nakatulog. Isapot si Undoy, kaganiha. Si Otik Bod nagluto dito. Nagikay. Ano ba ito sila? Yang giluto, nagluto po siya kani sila kani tanan. Yan nagluto. Ang lamisa din ni mausay lamisa ni Lilin dito. Ay kaning kuan humba. Dito man gyapon gikan. Kanira mo'y wala dito kang Lilin. Yan. Ang bihon. Ingon susi. Pagluto sa bihon daw kaguli dato sa katungwan. Ingko pikat na ingko wala ko nagsumpay gid. Ingon ko nga, si paluto ko niya, o siya nagpalit, o siya naghatag sa ipalit. Mama ko rin mo ginaldo. Ang imo yung ginaldo mo iya imot pa sa Asa! Makatilaw pa ba siya? Sa iya bitaw. Dahil na lang to. Dali ba di? Lagi mo bata yun. Abi siguro ni Manong Jose nga kani kay nang Gernaldo ni. Ihurot yun ni tanan unya. Masa? Tuman sa kuwan. Napanayang card na ako yay pabayara, isag kuan sa iya. bayan na may alumis. Baka pa siya. Mas pag Alam nga bayaran man mo. Sir,